atong ibanghilyo, bisan ka na itong unang pagbasa, nagisgot, ang Ginoo sa kaimportante sa paghigugma. O ang paghigugma, usa kini ka sugo, nga gisugo ginato sa Ginoo aron makabaton kita kinabuhing dayon. Na timing kaayo sa Ebanghelyo nga dunay magtutudo sa balaod nga nagsusi nga unsa may akong buhaton aron makab-ot ko ang kinabuhing dayon. Ug ang kinabuhing dayon, eternal life is always connected with love, with our love of God and our love of neighbor. Ang ato diyang kaluwasan, ang kinabuhing way katapusan, dili day automatic, kinahanglan tog yung haguan, trabahuan, sakripisyuhan, ug mahimo pakamatyan. Mo ni ang gingharian sa langit, ang kinabuhing way katapusan, doon na kita'y himuon. Muna, ang atong paghigugma sa Ginoo, maghatod yun ato paghigugma sa atong isikataw. We must do something. Kaya ang gugma, matupas mortihon, love is not love unless it is shared. Kaya ang gugma di ay, kung mo'y hinungdan nga malangita, kaning gugmaha, ato gining ipakita sa buhat. Kay the greatest proof of love, mo gini ang buhat. No? Mato pa ni San Juan siyang suwat, nga baka ko ng usa ka tawo, kumuingon siya, nga higugma ako sa Dios nga wa niya makita, ug wa niya higugmaan yang isi ka tawo nga iyarang makita. No? Man is a liar when he says that he loves God whom he has not seen, but failed to love his neighbor whom he has seen. Mo din ang nindot kaayo, no, atong pamalandungan ng ato dayong paghigugma sa Ginoo, kinahanglan ipakita gyud nato paghigugma sa atong isikataw. Kay dili gyud angay buwagon, no, kaning gugma sa Dios ato paghigugma sa Ginoo, paghigugma sa atong isikataw, kay sama kani sila sa, they are like two sides of the same coin. Usa ka kamatuoran sa duha ka kadagway, no, ang paghigugma nato sa Dios ug sa isikataw. Munang ang kaning paghigugma sa isikataw paladman pagyud sa Ginoo, kay doon na may magtutulo sa balaod sa Ebanghelyo nga nagsusi nga kinsa man akong isikataw, nga pasabot niya kinsa may akong tabangan nga tao. Kay kanigyon siya magtutulo sa balaod sa Kahudiyo, nagtuoting ni siya nga iyang isikataw maurang iyang makita nga silingan katong duol kay si balay isikahudiyo. Pero wag isa magtuo nga ang tinud-anay dayong silingan kung doon na kita paghigugma sa itong isikataw. Bisag dili pa nato duol o balay, bisag layo pa sa gipuy-an, pero kung doon na kita paghigugma sa itong isikataw, mahimo kitang silingan sa atong isikataw. Ang pangutana di ay, di kaduhang pangutana nga gawas nga, who is my neighbor? May kaduhang pangutana, how can I be a neighbor to my fellow man? Nga, unsaon man pagkahimo nako nga silingan sa akong isikataw. Kay ang kaning atong pagtabang, wala man ay mag-agad sa kining aturang duol kaayo nga ang mga silingan, kundi at tinud-anay nga pagtabang, no, real genuine service knows no boundaries. Why boundary? Kay hinumdum lang ko sa pagbuto sa Mount Pinatubo, pagbuto gyud nag-awhag dayang mga sa gobyerno, sa simbahan, no, nga manghatag kitag mga pagkaon, mga habol, daghang mga butang-butang. Ya pagtabang na dito, wa gyud pilia
kinsay tabangan. Kristiyano ba? Puros bara Katoliko? Wa. Basta nanginahanglan. Tabangan. Bahalag dili Katoliko. Bahalag Protestante. Bahalag Muslim. Nganuman. Tungod kay ang gugma, ang atong pagtabang, wa may kanang gitawag o kondisyon. Muna tinudanay nga pagtabang. No real service sets no conditions, sets no limits, no why boundaries. Basta ang tinudanay nga pagtabang, tabang yun tungod sa paghigugma. Ug mao nin hitabo sa Ebanghelyo. Nga nadungog karon, the parable of the Good Samaritan. Nga dunay usa ka tawo nga gibanhigan, gitulisan, unya gibiyaan sa daan nga himatyon. Nga dunay usa ka pari nga miagi. Nakakita tin siya paria pero gibati tin siya kanang kaluoy pero wa siya gibuhat. Lahos siya. Ang kaduhang niagi ang Levita. Mao gyapon ang iyang gihimo. Wa gyud siya gihimo pagtabang sa tao. Igo la siyang nitan-aw. Pero ang Samarianhon, pagkakita gyud niya sa tao, nanaog siya iyang gisakyan, no? Matupad dinhi na usa ka Samarianhon nga nagpanaw niadtong dalanan niya agi sa gitulisan. Pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya kaniya. Ug gibubuan niya glana ug bino ang iyang mga samad ug gibukusan. Unya gipasakay niya ang tao siyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Ang hulagway sa tao mo kini siya gitawag og love in action. Gibati sa kaluoy. Nga kanideng kaluoy sa English, compassion. Gikan sa Latin nga pulong compassio. Meaning, to suffer with. Nga maluoy dito sa atong isikataw, atong bation ang gibati siyang atong isikataw. Kung nasakit siya, ato sa bation ang iyang kasakit. Kung siya gigutom, giuhaw, ato sa bation ang iyang kagutom. Atong ipakasama atong kaugalingon sa iyang sitwasyon. We allow ourselves to be touched by the suffering of others. Napakasama ta sa atong silingan, no? Napakasama kita sa masakiton, katong gibanhigan, katong gitulisan, na atong gifeel, atong gibati. We empathize, we sympathize, no? With the suffering. Mo din isay gitawag og kompasyon, kaluoy. Ang tinud-anay nga kaluoy maghatod gyud ay nato sa pagbuhat og maayo, pagtabang. Muna ang nindot kaayo no atong pamalandungan kay dinis kalibutan, daghan kay nanginahanglan, daghang mga kabos, daghang mga masakiton nga angay tabangan. Pero dunay mga tao nga motabang sing isikataw for humanitarian reason. Muna gitawag og mga philanthropist. Mutabang sila tungod sa tao. Pero sa Ginoo, mutabang kita sa atong isikataw, labi na sa mga masakiton, mga kabos, mga nanginahanglan, tungod kay Jesus identifies himself with the suffering. Jesus identifies himself with the poor, with the needy, with the lonely. Ang Ginoo anaa kanila. Ingon bitang Ginoo sa matag higayon nga inyo kining gihimo sa labing ubos nakong mga igsuon. Inyo kining gihimo diri kanako. Ang nindot ni kaayo nga rason nganong mutabang ta sa atong isikataw kay anaa di ay diha ang Ginoo sama ra nga atong gitabangan, gitambalan, atong gihupay, atong gialimahan ang Ginoo. Kay ang Ginoo anaa sa mga nanginahanglan. Munang pumutabang ta sa mga kabos, kay pahinumduman kita nga mutabang sa tas Ginoo. No? Dihay usa ka tawo naglakaw. Pag-agi niya usa ka iskina, kita sa mga pobreng ipanggutom,
nang hilak tungos kagutom, way sudan, way bugas. Pagkatod sa pikas iskina, kita sa masakiton, nga way nagtambal, no, naganto sa kasakit silang mga balatian. Pagabot niya sunahan, nasa mga tao nga na problema, kay gipangbiyaan, gipangsalikway, way nagatiman. Motong, dito sa unahan, nisinggit siya, hangad siya sa langit, Ginoo. Nakaako ba ka Ginoo sa pagtanaw ng mga tao nga wag yung kay gihimo na gigutom, masakiton, way bugas, way tambal. Imo rin ipasagdan ng mga tao, Ginoo. Wag yung kay gihimo ani, sa may mong gihimo, Ginoo. Pagtaod-taod, doon ay tingog nga dadungog, mingon ang tingog nga unsay way nahimo. Dako kay kog nahimo sa kalibutan. Ingon ang tao, usa may mong gihimo, Ginoo? Ani mga masakiton, kani mga nanginahanglan, mga kabos. Ingon akong gihimo, nga labing dako kay akong gihimo. Ikaw, you are my greatest work of art. Gihimo ko ikaw. Gitagaan ko ikaw kasing-kasing nga mohigugma kanila. Gitagaan ko ikaw kamot sa pagtabang kanila. Gitagaan ko ikaw tiil aron pag-adto kanila. Gitagaan ko ikaw mga pagbati aron mubati sa ilang kaguol, silang kasakit. You are my greatest work of art. Muna pahinumdum nato nga kung kita mosultis Ginoo nga unsa imong gihimo, Ginoo, ang isultis Ginoo ag igtubag, ang gihimo gyud Ginoo nga labing dako nga kita gibuhat niya. Gitagaan kita niya kasing-kasing nga muhigugma sa mga tao nga way nahigugma, nga way nagatiman. Gitagaan kita mga kamot, pagtabang sa mga nahanglan. Gitagaan kita tiil, pag-adto, pagduol sa mga naglisod, sa mga gisulay, sa mga gisakit, ato pakpakan ang Ginoo kay hagit kinitang kanato. God is challenging us to use all the talents that He has given to us. Hagit kini kanato. Dako kay gibuhat ang Ginoo. Ang ato na sang buhat mo'y atong ipakita ngadto sa uban. Kay kita nagda sa tingog sa Ginoo. Kita nagrepresentar sa Ginoo din sa kalibutan. Atong ipabati giunsa kita paghigugma sa Ginoo. No, ang gugma nga nadawat nato gikan sa samahan diha kang Hesus ug sa Espiritu Santo nga nadawat sa mga apostoles na atong nadawat ato sang ipabati ngadto sa atong isikataw kining gugmaha. Kay ang gugma ra bang gyud maoy makapalangit nato. Ang gugma gyud makapahimo natong bililhon at tubangan sa Ginoo tungod kay love is the greatest treasure that man can possess. Kung doon na natin ang gugmaha, dili kita halayo sa gingharian sa Diyos. Man can give without loving, but you cannot love without giving. Manindog kitang tanan, mag-ampo kita nga dos Ginoo.